Hi, mayong adlaw mga kahigalaan. Malinawon nga kalibutan ug mauswagon nga kinaiyahan. Mga igsoon ang simbahan magsugod na usab diha sa pagsaulog sa Season of Creation 2026 o kini ang panahon alang sa kinaiyahan. Diin kita makapamalandong kung unsa na ang niabot, unsa nang nahitabo sa atong kinaiyahan uban sa atong Ginoo nga maoy naghatag kanato niini aron ato kining atimanon. Mga igsuon kining tuiga, ang atong tema naghisgot kanato nga ang tubig nadawat nato nga balaang gasa aron kini mahinlo ug makabarog. Ang tubig nga balaang gasa nagpasabot nga bisan pa sa mga kalamidad, baha, bagyo, hulaw ug uban pa, ang Dios naghatag kanato og kapasidad sa pagbangon ug pagpadayon. Ang paghinlo pinaagi sa tubig nagpasabot sa paghupay sa kasakit ug pagpadayon sa paglaom. Ang kalig-on o gitawag nga resilience dili lamang literal nga pagpangandam o pagpangandam o pag-andam apan usa ka espirituhanong pagbarog nga nagsalig sa Dios nga naghatag kanato og kusog ug bag-ong kasing-kasing. Sa matag tawo ang tubig usa ka pinakaimportante nga bahin sa kinabuhi ug kalibutan. Ang pag-amping niini nagpasabot sa pag-amping sa kinabuhi mismo. Ang paghinlo nga gisaad sa Dios nagdapit kanato sa pagkinabuhi nga mahigugmaon sa kalikupan. Pagpanalipod sa mga sapa, dagat ug tuburan, ug pagrespeto sa kinabuhi nga gihatag sa matag binuhat. Ang ekolohiya ug espirituhanong paghinlo naghiusa aron ipakita nga ang tubig dili lamang natural nga butang, apan sagrado nga gasa nga naghatag og kahinsog ug kalig-on. Ang tubig nga balaang gasa mao ang timaan sa paghinlo, pagbag-o ug pagbarog pag-usab. Sa atong pag-ampo sa pagpakig-ambit sa GSK o ang gagmay simbahanong katilingban, atong dawaton kini nga tema na usa ka panawagan dili lang hagit aron sa pag-amping sa kalikupan, pagpalig-on sa katilingban, ug pagpadayon diha sa paglaom bisan pa sa taliwala sa mga katalagman. Mga higala, kini si Father Chris Concepcion, usa ka TOR nga Franciscano, uban sa akong mga kauban nga naglihok diha sa IDM o ang atong gitawag nga Iligan Diocese Integral Ecology Ministry. Madasigon usab mudasig kanatong tanan aron sa pag-awhag nga magtinabangay ta mga kaigsuonan diha sa pagtubag niining tawag alang kanato kay tungod ang atong kinaiyahan sobra na gyud nga nadaot busa ingon nga kitang tanan ang nahimong hinungdan niining mga paghitabo kita usabang muhatag sa atong kaugalingon aron sa pagtubag niini diha sa pagmuma sa atong mga kinaiyahan. Mga igsuon, hangtod sa sunod, God bless you.